pakighinabi sa atong mga espesyalista sa ARC Hospitals ug sa ubang mga tambalanan dinhi sa Subo sa atong sinimananga Health Talk. Ug mopaila sa atong bisita karong buntaga live gikan sa siyudad sa Pasig sa Metro Manila. Abogada gyud mopaila og doktor Attorney Aina Almandras Magpale. Malipayong buntag na pod Leo Lastimosa sa tanang nagpaminaw nato diri sa atoang Kisaw Health Talk May 27, 2021. Kay espesyal kayo ang atoang bisita kay ang ato sang topic dili malalis. Sakop gihapon ko sa tanan niining mga kinahanglan hisgutan about post-operative care. Ang atoang bisita si Dr. Oliver Belarma, usa ka surgical intensivist. Bag-o ni nako nga panganliyo ha kay abi nako kanina ang kanang mga surgeon lang inanana, but a surgical intensivist is actually a doctor or physician who specializes sa care of critically ill patients nga kanana ang bag-o no nga naoperahan. So sa way pagdugay-dugay, Dr. Oliver Belarma nagikan sa Talisay karon. Biasong Talisay. Good morning, Dr. Belarma. Good morning, Sir Leo. Good morning, Attorney. Good morning sa mga nagtanaw sa imong programa karon. Salamat kayo sa pag-imbitar sa ako sa inyong show. Magikan mo, Dr. Belarma, unsa man ning surgical intensivist? Unsa man yung kalainan sa ubang mga surgeons? Okay, so kaning surgical intensivist, usually mao ni ang mag-atiman sa mga pasyente before and after surgery. So kani mo on board ni or mo atin mo tan-aw mi sa pasyente kung padung na opera, mga critical na pasyente kanang mga pasyente nga na ay infection, nga grabe nga infection gitawag nilang sepsis, mga pasyente nga mo undergo og major surgeries, surgery sa mga especially sa cancer surgery, o ang specialty gina ko sir ang trauma. Usually kanang mga trauma patients na to, mga nabanggaan, na usilan, hinana mo na akong kasagarang pasyente, mo na akong isulod sa ICU. Sa ato pa, Dr. Belarma, malipayon ning balita para sa mga upunganon na diha mismo sa siyudad sa Lapu-Lapu, doon na capability ang ARC Hospitals sa pag-atiman ining mga trauma patients. Yes, sir. Hindi lang sa trauma patients, sir. Kanang atong surgery, labi na sa mga cancer surgery, pwede na nato buhaton o ginabuhat naman sa hospital. Pero karon mas preparado na ta kay naa na tay ICU dedicated para sa mga naoperahan na pasyente. Katong mga cancer surgery, bisag dili cancer surgery katong na ongoing na infection na kailangan operahan, pwede nato na atiman og ayo diha sa hospital, sir. Sakto ba ko, Dr. Belarma, og moingon ko nga ang care or ang pag-amuma sa usa ka pasyente dili lang kay ang kanang panahon nga naoperahan gyud siya or in the operating room. Pero tan-aw nako mas dako pa o gikinahanglan nga pag-amuma inig kahuman. Kining gitawag nato nga post-operative care. Kana inig kahuman na ba? Ngano man? Tinuod na attorney kay usually ang first 24 to 48 hours mo nang critical kayo para sa mga pasyente na wad anong dugo, mga na-infection, kailangan na sila atimanon nga mabalance na to ang gihatag na to na IV fluids sa ilang ihi, sa katong mga pasyente dili pa kayo ginhawa tungod sa sakit sa operasyon, tungod sa anesthesia nga gihatag, kailangan na sila i-monitor, dili na sila na to basta-basta nga ibalik sa room para mabantayan og ayo na to. So kailangan na siya i-monitor ang ilang pagginhawa, ang ilang ihi, ang ilang BP o ang ilang heart rate. So kana siya importante kayo sa first 24 to 48 hours kay ang epekto sa tambal, epekto sa surgery sa makita nato. Magsugod ta dok sa kanana ang inig kahuman gyud og opera. Kay ako sa ako ang experience, di ba di man dayon ta ibalik sa kwarto. Maghuwat pa og pila ka oras nga naa ta sa gitawag nga recovery room. Unsa may gihuwat ana dok nga kana imong giingon nga post anesthesia complications, murag mo man na ilahang bantayan no? How long man ang usa ka pasyente nga magpabilin sa recovery room una siya ibalik ngadto or una siya dadon sa ordinaryong kwarto niya? So kanang mga
may ubang major surgery attorney nga dili ra kailangan og ICU. Usually kung wala sila infection, gamay ra ilang blood loss or gamay ra ang kitangtang sa surgery, gamay ra kitangtang organ or depende sa tangtang na parte sa lawas. So usually kung wala ra kay na sila dili ra kay na sila complicated ang ilang operasyon, usually 6 hours enough time na nila para makita kung ang effect sa anesthesia. So after 6 hours, pwede na siya ibalik sa regular room. Kung regular tayo extensive ang iyang procedure. Otherwise, asa man siya pa dong? ICU, no? Otherwise, diha na mi mo step in, attorney sa ICU. Dito na siya idala. Pero kung mga pasyente nga grabe yun, pagsugod pa lang on board na mi, or meaning kiatiman na namo, dili na siya moagi o sa tawag nila nga PACO or post-anesthesia kaya unit diretso na sila sa surgical ICU or sa main ICU para kami na ang mo atiman tanan. Sa temperature control niya, kailan di siya mubugnaw, di siya muinit, ang iyang hydration, ang iyang tubig siyang lawas o fluid siyang lawas, makontrol sila naman. Dr. Oliver Villarma, pila nakakatuig, Doc, sa imong profesyon? Actually, sir, magka-doktor, mga almost 11 years na, sir. Pero nag-undergo pa man group training, 5 years sa general surgery and 2 years sa kaninga specialty, ang critical care of trauma surgery. Pila nakakatuig aning imong specialty? Bago pa lang ko na human, so gikan pa ko sa Manila nag-training. So this is my first year, sir. Mga 5 months actually. Dok, pag-concretize lang sa kakomplikado anang inyong trabaho, unsay kinalisuran nimo nga kaso so far, Dr. Villarma nga naatiman? So far sa akong training, sir, trauma to, sir. Stab wound nga naputol ang binakaba, naputol ang nasi injury sa okay na graphic, sir. Naputol ang tinay, nabuslot ang tiyan, nabuslot ang baga, nabuslot ang diaphragm, and pag-abot sa mua, wala na ubos na kayo BP. So ang tulo ka operasyon na mong buhat ato niya. First operation, ang damage control, pag-control sa bleeders, sa pag-control sa mga taing o mga pagkaon ng gawas sa abdomen. So pag kilimpyuhan na mo, kisirahan na mo, then after na, kisumpay din na mo, ki-repair mo ng second operation. Ang third operation, pagsira na sa tiyan, sa abdomen. So dugay-dugay sa mga pasyente, sir. Naluwas ang pasyente, Dok? Oh, luwas to ang pasyente, sir. I think was 3 or 4 years ago. Mo yung pinaka-lisod na mga operasyon. Tulo ka operasyon, 2 ka semana, makadaw away tulog para lang mabuhi itong pasyente. Dugaya ka sa operasyon, Dok, no? Unsa na imong pinakadugay nga kanang nagtindog ka in the OR? Pila ka oras? Attorney, yung pinakadugay akong nahimduman is 21 hours. Wow. Nagsugod mi og I think 6 a.m. nahuman mi og 8 a.m. nilang sugod nahuman mi 6 a.m. murag nakagawas ko ato mga minutes kaduha nailain ni police ako murag main surgeon ato assist naman ko ato tumato 21 hours. Hindi gano, why to? Makakaon mo ana, Dok? Pagkaon mo kindi unsa may i-sustain ninyo? Wala, sir. Agwan tawon yun na nimo. Usahay kung duha ka team. So naay mupuli nimo or daghan, usually daghan mo opera, duha or tulo ka doktor. So ang main surgeon, mo na, usually diligin na siya mugawas. Mugawas na siya kung kailangan na yun, kung uban, kung malipong na or gutom na kayo, diyan na mugawas yun. Unsa man sang klase Dok nga moabot og 21 ka oras nga operasyon? So cancer surgery, ma'am, sa naong. So kailangan ang bukog sa naong, pulihan o bukog sa ulo. Pero under to sa plastic surgery, nag-training pa ko ato, attorney. Pero mo to 21 hours, dito na ko malingtad. So ang kasinatian ni Dr. Iris Acosalem, attorney Aina, 24 hours ang ilang operasyon diha sa Cebu, Doc. Assistant siya sa neurosurgeon. So ang ilang giablihan, ilang gioperahan.
Basta pagkahuman ko ng operasyon ato ni nawa na sila manggawa sa operating room, diha na sila naghigda Higda. sa saw. Kina Sir Attorney ana gina kahuman kapoy kayo pero mabawi ra ang tanan kung makagawas ng pasyente labi na katong abi nimo mamatay na or pagsuod palandaan tan-aw sa mga tao mamatay na makagawas murag mabawi tanan ng kakapoy ang kahabo o kasakit nga pagatiman nimo sa pasyente mao gini pinaka the best feeling para sa kuha nga mo nang naabot ko aning mga specialty nga puro kamatsyonon. Dok, nakasuway na kag ati magpasyente na igo og bala? Kadaghan sir. In fact, mao gina akong main training sa Manila. Gunshot, stab wound, mao na kasagaran ako mga pasyente sir. O pag training na ko diri sa Vicente Soto sir first 5 years agad kami pasyente nga ngunana. Unsa ka liso Dok pagpangita sa bala na embedded sa lawas? Isud kayo na siya pangitaw na sir. Kay labi na kung naara sa muscle, kailangan ka og x-rays to identify asa dapita para kabalo ka asa ka mo mangita. Pero not necessarily nga kailangan tanggalon na siya. In fact, katugi natangtang na siya kay katong sa unang panahon ang bala na to is lead based. Karon naman lead based. So once na ami gunshot wound, especially sa abdomen, kung makita na mo, among kuhaon, among i-retrieve. Pero kung dili kayo, lalong siya, nasa sa likod, nasa muscle sa back, dili na mo siya hilabtan, kay it will do more damage than good. So, walay benefit katang tangon. Usually, musaka na siya, tawag na mo, i-expel na siya sa tong lawas. So, mulutaw na siya after pila ka simana o pila ka buwan. Then, kung mahikap na nato, mapalpate na nato, pwede na ito sa tangon. Mas dali lang ang surgery, mas gamay ra o komplikasyon, dili na kay ka magdugo, wala na kay muscle na madamage. Di ba ito na si kanhi Presidente Noynoy Aquino na igo na siya atol sa usa sa mga coup attempts? Unya, murag wa makuha ta na bala? Murag dunay nabilin. Murag dunay nabilin. Wa na lang nila tantangan. Murag dili ta mag-ul-ul ana Dr. Villarma, di kasakitan og tingtugnaw Dok nga naay metal sud sa atong lawas? So far sir sa mga pasyente na ay uban ni reklamo nga kung tugnaw mulmul ko no pero wala gid kung benefit sa pagkuha gamay ra kayo compare sa pisgo kay kung atong kutkuton og maayo ang muscle natin maigo nga vessel so mao na mag-bleeding noon or samot siya in pain kay maputol man nato ang muscle or daghan hiwa. Pero bisan og way mahabilin Leo, ako ang mga operasyon basta tugnaw gani, especially adtong bag-o pa within a couple of years makamatngon ko nga mura siya murag magngut-ngut o basta kay lahi na ay kuan, naagid ko yung ma-feel sa iyahang kuan. O sir, phantom pain ni Dok o tinuod yun yung pagkasakita? Tinuod din ang pagkasakita Sir Leo kay akong nakoy nabasa mga studies before na change or extremes in temperature maka-cause of pain labi na sa katong naay mga scar wound kung may mga scar cause na siya of pain even sa mga joint pains kana mga sprain or kung ay mo reklamo na change in temperature. So, sa ato pa Dok, doon na ba'y kanang dako sa kalabutan ang mismong pasyente para ang iyahang wound care kuan kanang tarong ba? We can't just leave it up to the doctor. Kinahanglan kami sad. Maayo sad ang amo ang pag-amping sa among mga samad. Unsa may mga common gyud kay Dok nga kuan? Mga complications. Complications usually common sa surgeries is usually bleeding yun. Kanang mga samad, mga shallow wound lang or kanang bisag deep wound sa muscles, ang complication na bleeding or infection labi na kung dili mahugasan, dili maatiman, dili tagaan ng first aid, kinanglan kuha din na siya limpyuhan, kuhaon tong mga foreign body, mga abog or mga bato, kusahin na yung mga matrapa na, labi na kung madisgrasya. Limpyuhan yung mga tanan, ma-okay lang. Kung dili, na yung mapundo sila, magnana na, mag-abscess tawag nila na. So, speaking of kanang ang dili mabasa Dok, kanang di man ta kaligo dayon no? Inig kahuman na tuog kuan. Sa una mo nilang gisulti attorney pero karon after 24 hours pilit naman na siyang samad nimo pwede lang nimo na siya baston. Unya naa na say mga unsa na mga dagko nga mga bandage bitaw nga kanang
waterproof, breathable, waterproof kay mo na ako na hinunduman nga. Waterproof dressings tawag nila to. Di lang mo mention kay brand names maguna sila. So actually, mo na siya ang gamito na to para kung naay magawas na tissue fluid, ma-absorb na siya. Yan, dili siya mahugaw na pwede rin siya baskon. You can take a bath immediately after. They can last 3 to 5 days before nato isdan ka na mga advanced na dressing materials na. Okay, dako na akong problema last year nga naoperahan ko taliwa ni ining pagpandemya gid bitaw. So I had to be the one nga mo maglimpyo. So okay ra ba na dok nga kanana nga you leave it up to the patient eventually nga na siya na maglimpyo sa iyang samad? Yes, attorney, importante kayo na nga sila after initial care na mo after pagbantay na mo, igawas na niyo. Dili pa na maayo diretsong samad up to 7 to 14 days pa na. Usually depende sa gidawon, depende sa gidakon. So kana tuluan din na mo na sila. Part of patient care is educate ang pag-educate sa mga pasyente na mo. So tuluan na mo pag-dressing, tuluan na mo ano sa dapat i-dressing siya o sa ibutang sa samad o ang uban instruksyonan na mo ano sa mo balik para pagtangtang sa stapler or sa mga takip nila. Kana kanus at ang tangon depende sa doc no og pila ka stitches or unsang klasihan nga sutures ang gigamit kay nay uban di ba matunaw na lang ni siya. Katong mga absorbable na mga sutures attorney, usually mo nang ginagamit na mo kung sa ilalom, pero kanang mostly kanang pagtahi na mo either sa kung kanang makita ninyo is kanang mga nylon na tangtangon na mo. So usually kung sa naong earliest na uban may 3 to 5 days tangtangon na para dili mag-scar, pero kung sa tiyan, kung mga operasyon or mga dirty wounds, usually moabot ni 7 days, extend na mo 14 days kung wala pa mo pilit o wala pa ma-heal tayo ang mong wound. And tendency ko na biyaan na ito na siya, malubong na siya, tangtang sakit na maayo. Unsa man day kadugaya dok, una nga maayo gyud ang imuhang samad. Labi na og kana invasive, sud gyud nito, ikapila nga layers imong mga tambok, habwa tanan. Usually 7 to 14 days mag-actual na siya, magsugod na siya. Within 24 hours, masil na ang wound, dili na siya masulab tubig. So usually maginigini na siya og gil, depende sa nutritional status sa pasyente, depende sa size o depth sa wound. So usually 7 days, tanaw na muna siya, pwede na ba tangtangon, nipilit na ba siya, or wala ba nana before may mutangtang sa mga tahi or stapler. Pero full good na pag-aayos sa samad mo abot 21 days attorney. Dr. Villar, sa ano niyo pag-counter mga surgeons anang complication sa diabetes? Kung diabetic ang inyong pasyente niya, doon ay major surgery nga himuon. Yes. Okay, so kana Sir Leo, apil na sa among pre-op management. So usually kana i-control na mo ang sugar usually kung nasa maintenance, ipadayo na mo and mag-start ni yung insulin, hatag ng insulin para within normal range or ang sa mga diabetic na patients less than 180 ang ilang CBG, ilang sugar before na mo operahan. Apil na pag-monitor during operation, pag-monitor kung spike ba ang ilang sugars, kaya panghatag ng insulin or tambal para maubos siya. So definitely, better ang healing, better ang outcome sa pasyente, better ang chances na dili sa magka-komplikasyon kung imong sugars is controlled less than 180. Aside from sugars, isang mga tabang sa dimog isang smoking. Upat kasi mana, dili ka dapat manigarilyo before ka operahan. Mo na siya ang gi-recommend. So, lisod kayo na buhaton, labi na sa mga trauma sa mong trauma na pasyente. Bisan pag elective na surgery, ang lisod yun undang sigarilyo, pero mo na yung gina-advise, upat kasi manang walay sigarilyo. Undang yun ta. Ang inom do, inom. Ang inom, nag-lisod jigid kayo na madlongon. Ideally, 4 weeks isa na ito pa inom alcoholic drinks. Pero, mo lagi na, lisod tayo na ipugos sa pasyente mo. Most of the time, imong instructional lang nimo, ideally,
dapat di ka mo inom, di ka manigrilyo sa kabulan para nindot og outcome ang imong operasyon. Pero maulagi na. Di ta nakubos sa pasyente kay mo yung tawag na autonomy. Ilaan ng lawas, advice lang kita. Okay, so kung dili na nila mabuhat, kailangan gid operahan o opera kita. Kabalo naman sila sa mga risgo gud. Okay, explain. Nga naman, Dr. Belarma, unsa may mahimo di sa pagpanigarilyo o pag-inom na makakomplikar sa operasyon? Ang kuan sir, usually ang sigarilyo gud ang pinaka grabe kay ang lung function nato dili kayo maayo kung sigarilyo. Ang atong wound healing sa pag dili kayo maayo sad. So inom ka or kanang sigarilyo gud pinaka main gud sigarilyo if sige ng sigarilyo dakong chance na dili matangtang ang tubo sa imong sa imong baba pag after operation na dakong chance nga mag-develop kag intra-abdominal infection sad. Pag yun na mao, kana yung ubhon ka? Kana bang inig kay kita mo ko ani sa ako ang amahan. Kana ba dong ubhon ka? Di manigarilyo ka no nya kana na ang naay smoker's cough or kana na ang naay plema. Sus, sakita inig ka ng ubo nimo nga kana na ang mura kag ang imong tanan nga basta kay kanang murag moabli ang imong samad. Ako kasuway sad ko ani. Nga kana bang inig ubo ka mo ingon na ka. Ala kupot kag kanang tagaan ka og unlan para mo imo ang kuan na. Although kanang pag-ubo not necessarily because kuan ka kana na ang smoker ka na say uban nga kanang kuan lang gid sila. So kana ubo. Unay usa sa mga lisod kayo basta kay murag mahabwa tanan. Inig kuan mo. Kanang mo katawa sa attorney, sakit sa Kana. Kana sad. Munang akong mga amiga di sila magpaduaw nako. Nya ako sad ayaw ko ninyo duawa kay sus pakataon ko ninyo sus kabag. Hangin nya sus Ginoo ko. Pero Dok, ang kining mga complication ako nakasuway sa ko daghan kong experience ani ha. Kanang gitawag nga dehission kanang dili maayo again because I was diabetic and uncontrolled kay badyo badlungon ta. So wa maayo ang akong samad. Kinahanglan ko ibalik 1 year after. Kay kung ano man ni murag na may mugawas gihapon, na mugawas nga tubig ba. Unya kuan kana na ang masud na ko ang ako ang kining gamay nga tudlo. Ngano man to Dok, aside from the fact na badlungon ko nisud ko dayon og balik kog trabaho in less than 2 months major surgery. Multifactorial gina siya attorney, so dili na kaingon pa point og one aspect lang kay pwede siya na makaingon ta tungod sa atong nutritional status. Number 1, number 2 is atong buhat after surgery. Okay, usually depende sa imong wound healing. Kung dili lang imong wound kunya balik ka sa imong regular work, mag-strain ka, mutong ka or mangusog ka, mo extend mo na pressure sa imong abdomen mo nang uban makuan matangtang. So sa ato pa Dok, ato una kay numdum ko bago ko nanganak, dili ko mahimo usa ka kanaog og hagdanan nga kanang more than basta kay gilimit ang ako ang kuan. Movement nga kanang magsaka kanaog. Karon i-encourage na mo ng ambulation. Even with kanang mga dagko nga operasyon, encourage na nga mo ambulation kay if dili sila mo ambulate magsige na sila gigda. Dakong chance nga magkuan sila, magka-thrombose sila, magka-embolus tawag na mo na mo porma silang blood vessel nga mo adto silang baga. Na sa usahay kanang mag-develop sila pneumonia kay sila kabinawas kay sila gigda. Pero as far as musaka o kagdanan, pwede na tingali with a little help. Encourage gid ambulation, dili pwede nga sige lang gid gigda. One step at a time. Moto ako one step at a time. Mura rag kinabuhi ba? Nga dili magpalabi niya. Kuan gidid-an ko adto una nga mag-move og furniture. Kay hilig manggod kay ko mag-rearrange og mga kama, mga kuan aparador. So ayaw. Dr. Belarma, dunay question Doc si Lorma taga Talisay. Imo ning silingan tingali. Iyang question, do na ba kunoy first aid na mahatag kung dunay stabbing victim na imong makit-an or imong dadon sa ospital aron
sa di pa ka-take over ang mga surgeons or ang mga doktor, ma-stabilize na daan or at least nabangan ang pasyente. Kung gid sa stabbing, ang kuyawan na is kung naay bleeding. Okay, most mabuhat na to is to control the bleeding. Kung naay active bleed, ang first aid na is pressure. Imong pisliton lang o ibutang imong kamot kung asa ang dugo para walay dugo kayo para makontrol na to ang bleeding o to stop the bleeding lang. Inumdum mo atong sa Manila ang naligsan ng train, ang ilang kibutang tourniquet. Sa extremities, pwede na iduot na nato. If dili na itong maduot, diyan na ma-apply ang tourniquet. So initially yun, iduot na to, pressure dressing tawag na mo na. Labi na sa extremities. Pero kung sa abdomen, makatapang niya ako na. Pero ang problema ko na ang bleeding na sa sulod. Dapat i-control mo ang bleeding outside and sa inside sa imong abdomen. So pressure gid na. Pressure na nimo until maabot sa hospital. So makatabang kung doon ay panyo o doon ay tualya or sinina nga yes sir. Sa samad. Iduot na to sa samad para wala. Labi na diri sa mga extremities nga naay superficial kayo atong blood vessel, maigo na tong artery niya, sidilit na siya. So imo na siyang iduot, butangan mo o kuha na kanang tourniquet as last resort. May program gali ang DOH na ang Stop the Bleed program. I mean ACS gali na American College of Surgeons din lang i-promote. So hinahinay na mo nagtudlo sa mga tao ang Stop the Bleed program, apply pressure or apply tourniquet for a bleeding patient. So duot lang ninyo. Basta Dr. Belarma, usa sa Iris, istorya ba sa iyang mga pasyente? Usa siya mga memorable yung pasyente, Doc. Diya gyapon sa Cebu Doctors kay na emergency, na-assign mo siya sa emergency room. Piskal sa Lapu-Lapu, daan na ni Doc, di lang natunganlan. Piskal sa Lapu-Lapu, dahil kay kontra. Niya kapila na to siya gi-assassinate, kapila ng pagsuway ba, posilon siya, dunggabon siya. Katong atake nga na adto gid siya sa Cebu Doc. Nakasagang pa siya Doc, so daghan ang buslot siya bad. Hangtod nga wa na siya kapiog, ag gitusak-tusak gyud pag-ayo ang iyang lawas. Pero pag gusto gid siya patyon ba? Nakaabot dito sa emergency room so si Iris Intay na pulag. Askang tinahiay niya do sa gagmay dagko nga mga samad. And then ingon ang piskal, di ko mamatay, Dok. Ingon sa Iris, nga naman, sir. Ingon siya, tanawa sa ubos, Dok. Nasi habak, Dr. Belarma. Nasi habak. Gid siya mamatay. Naluwas gid siya. After 3 months, 4 months, namatay gid, natiwasan gid, gipusil. Tusak-tusak gid sa bala diha sa Lapu-Lapu. So kamong mga doktor, Dok, igo lang mong makaatiman sa pasyente kung makaabot pa. Yes, sir. So, importante kayo ang education sa first aid, sir. Sa mga pasyente sa mga trauma, bisan di trauma, first aid, importante kayo. Kaya before na mo abot sa MOA, dapat na tagaan na sila o kanang mga tabang para sa ilang survival. So, saan is kanang control sa bleeding, kaduha kung makaabot mo sa hospital, labi na sa probinsya, matagaan ng IV fluid para dili mahutdan og dugo. Importante kayo na siya. Dok, na sa pangutana si Gilbert, taga Muhon Talisay gihapon, pulos taga Talisay nang utana, Dok. Kung maigo ko no, Dok, sa bala, gabihan ni taga Talisay, dunggab ganina karon bala. Maigo sa Dok, makahilabot pa mo or mantawag pa mo og neurosurgeon? Mo na itawag ka ng neurosurgeon na siya, sir. So, ang specialty na nila kay isud man gud na operahan sa ulo, lahi sa ng training nila ha. So, neurosurgery mo kuan na nila mo opera sa mga ng mga trauma surgeon. Ang among goal na before sa mo about increase ang intracranial pressure ginatawag nila na kay igo sa ulo magdugo mo increase ang pressure sa ulo. So mo nang wala na di na siya murag wala na di murag nakuyapan na. Okay, so inabot na sa mo before mo abot ang neurosurgeon. Mo na siyang ipa-decrease ang intracranial pressure mo nang hyperventilate na mo, isaka na mong ulo, nasa niatag ng mga tambala na para dili kayo tawag nila mag-color or mag-granate ang ulo. Kay once mo maipit na mo taas ng pressure, diyan na mo stop na ang pagpitik sa kasing-kasing, di na mo ginawak pasyente. So mo nang tubuhan na mo, taura na mong dextrose before maoperahan. So ngiga sa mga experiences ni mo, Dok, murag ang ako ikatampor gid na orasyon.
Nagkinahanglan ko mag-orasyon. Ay. Ako sa gawas ba? Ay. Ako kayo matabang ang pag-ampo, attorney. Usually, mag-ampo ang pasyente, mag-ampo sa ilang pamilya. Hasta kami, mag-ampo din sa mong pasyente kay kami, ginagamit kami sa Ginoo. Ginoo naging magbuot kung mabuhay ka or mamatay ka. So anything that happens, so pagbuot sa Ginoo, instruments kami para sa iyaha. Tinood. Yeah, Doc, last question. Taga-Mandawi na ni Atty. Ena, si Frank. Kung saan kuno ninyo mga surgeons, Doc, nga dili makurog inyong kamot? Training, sir. So, muna ang surgery, 5 years of training. So, taas ka na sa any cutting specialty ka na mong opera, 5 years na. Kay dapat i-training mong gagaling mo na. Dili masad ka, masagdaan na, first year pa lang ka, bago pa ka doktor, mong opera rin ka. Dili mo na siya pwede. So, kuyog pa dyan ka, daghan kayong operasyon, mong asisan o tanawon before ka mga iwa sa pasyente. So, by the time na magkuhan ka, medyo naanad na ka sa pag-opera and basa din sir. Dapat magbasa ka sa imong mga procedure, basa ka sa sakit kay nag-confident sa imo ha. Kay kung wala ka kabaw sa imong gibuhat, definitely magkurog yun ka. Practice. Pero iya tingin pa sa buto ka ng kurog bitaw nga physiological, Doc, kana bang either unsa ba kanang Pasmado. pahunaw or Pasmado imong kamot. Kung na sir, kung dili mo ma-control physiologically ang imong pagkurog, dili din ka ang imong opera. Hindi ka pwede. Ato pa. Magpa-opera Padugin na gani sa mo. sa pasyente. Di. Una na ko pangutanon, Dok. Patanawa ko ta sa imong kamot, Dok. Can you hold your hands up? Ug mag-ingon na gani. Alam mo. Pwede kayo. Pero Dok, ako'y last question. May mga vitamins o mga pagkaon nga mas makapadali sa pagpaayo sa atong samad aside from higop tas utan. Ilang gi-recommend is vitamin C. Usually, ang max ang recommended daily dose is at least 2,000 milligrams na vitamin C para sa increase in healing o post-op. I think sa pagkaon, pag-ambulate, pag-dressing sa imong samad, pagkatabang na para maayo da yun. Okay, and sa pagkaon nimo kaya kag-high protein diet yun. So, dili protein-based protein or animal-based protein, bisa na sa basta na protein, makatabang yun siya. Dr. Oliver Belarma, daghang kay salamat sa imong pakiguban namo karong buntag, Doc, live gikan des imong Pinoy-anan sa Biasong sa Talisay. Imong mensahe, Doc, pamilin-bilin para sa atong mga viewers sa mga listeners karong buntag. Okay, so imbitaran mo ako tanan na kung naamoy mga operasyon or naamoy mga cancer, tanaw niyo mga bugon sa inyong lawas nga bag-o ni tubo or gidaot mo galit nga wa ninyo tuyua, kailangan magpa-check up mo sa Lapu-Lapu, sa ARC Hospital, andam na sila nga mo atiman sa inyo from diagnosis, pre-op, before ka-operahan and after ka-operahan, na sila mo tabang ninyo na magpakonsulta mo ito, daghan mo at atiman ninyong doktor ninyo. Regarding sa trauma, prevention yun ang pinaka-importante sa trauma. So as much as possible, kung makainom, dili mag-drive motor, kung mag-drive ka o dili mag-drive motor o auto. Kung makainom mo, don't drink and drive yun. Kung naamoy emergency, mag-taxi na lang yun mo. Or if kung naamoy problema sa inyong panglawas, dili ang madlock kay kami namin mutabang sa inyo dili ni siya pag-advertise lang, pero most of the time kanina doktor handang din sila mutabang sa inyo. Daghang salamat, Dr. Oliver Belarma. Attorney Aina Almandras Magpale, unsay imong pamilin-bilin sa nga mensahe karong buntag. Kung maoperahan mo, ayaw mo pabadlong. Paminawa ninyo ang inyong doktor para sa inyong post-operative protocols na kinahanglan sundon. Be kind to yourself, rest, no? Ayaw mo pagdali sa inyong pagbalik sa sa inyong naandan ng mga trabaho because your body needs to heal. So thank you kaayo sa mga doktor nga sama ni Dr. Oliver Belarma. O ayaw pa paabutag kapis tuig ang inyong dugay na kaayong schedule nga operasyon, labi nagngipon
Kay dili na madani Dr. Villarma at tugin mos dentista. Yan dentista in town magkalisod og atiman ninyo kung mapending ang inyong operasyon bisag irason pa ninyong COVID. Kay di gyud na sayon ang kasakit. Wa tay gipadungog-dungog karon buntaga Dr. Villarma, pero naa natong tulo ang naikuan ng istoryaha. Angkon ko. Bitaw gikonsulta na namon Dr. Villarma ingon siya wa siya mahimo ana sakit sa ngipon. Na Almandas magpale. Og daghang salamat sa atong resource person karong buntag. Daghang salamat sa ARC Hospital sa ilang pahuwam og mga espesyalista kada semana gyud. Basta madala sa schedule, manausahay dunay mga semana nga dili ta kay ang ato sang schedule sa CBA-TV na usab-usab. Pero murag permanente na ni Atty. Ena, no? 8 to 8:30 ang atong schedule dili sa kaisayo para in town sa mga doktor. Pero salamat kayo Dr. Villarma, busy ka Doc, daghang kag pasyente nga nagpaabot nimo pero nagahin gyud ka og panahon para sa CBA-TV ug sa ARC Hospitals karong buntag. Daghang salamat Dr. Oliver Villarma, daghang salamat Atty. Aina Almandas Magpale ug kini si Leo Lastimosa gikan diri Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo. Magpasalamat sa inyong pagpakig-uban namo karong buntaga sa Health Talk. See you next week Morning. for Health Talk. Salamat Bye. Doc. You're welcome. Thank you. Mabuhi ang Talisay City.